So, sa rumah itom, dalang itom. Ako magagamit ang kuanti. DPE. Uy. Dako gamit. Dako gamit kayo gud. ang DPE. Kay siya man ang monitor tanan. Tawo? Tanan-tanan. Ayun na ni Ose. Tanan certificate sa Marinati na anam gud sa opisina. Mga original. Baka na magdito sa ilaha. Dapat ilan ang ihalungkat-halungkat tungkol ilang kuan, ilang i-monitor ba kung wa ba din na expired. Kay kung nakasibinag ato tapos kabalo nga naunsa man na expired na o mga saba na pud Si Lina kung yan ang panato. May na sweeto niya ang iba kay kumpiyansa naman wala na monitor niya ba. Oo, nagsalig naman sila sa binag. Pati makita atong tingog mabatian. Ah, wala. Wala man. Di man ako ni sa kwanda ato man ako nang ibutan sa kwan. Sa awan ng lutso. Tatawag di. Dati. Hey, Ano na lagi si kuan o baris no. na ah. Pero inspection pa lang ko na, nag-hold lagi daw ko na kay Ang dito ra inspection pa. Hello sir, no, morning. Painga man sir kay nagika pa mi nagkarang kuan sir birthday meeting mi. Oo. Dala mi sa paingon, dola mi Marina sir kay mo may pagkahuman na mo good speakers. Oo, sige sir. Okay, para makakuha ta ugma sir, makabiyahe ta ugma sir na kung makuha ni. Okay, sige sir.